Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Mga di gyud na mo pasudlan o gabiin ang dako. Ha! Hambugero! Sulti na mo. Unsa may yung toyo din is menteryo? Unsa man mangawat mo kalabira? Hoy! Tondo! Iya. Ngano ko itong mangawat ni Kalabira? Unsaon na lang mo? Awat na kayo mo. Gikawat man gani ang patayng lawas sa akong apuhan. Oy, dili mi buang oy nga mangawat mig patay. Aw pes. Unsa magiday ang inyong gianhi dinhi? Bitaw, bitaw. Adlaw ng hapit, oh. O bitaw, kadaon hapit na. Pero mangutan na mo ngano? Amo lang susihon kung ang among musuliyo wa balong ka ba? Mao ba? Oh! Onya, nganong kauban man ninyo si Tia Alicia? Ay, magbuot magkakon kanahan si kung muuban nila nga magsusis ilang musuliyo. Oh, tuod sabday, no? Yay. Unya, nganong dinhiman mo nangagi nga tuara man spikas ang musilyo sa mga pater? Bitaw! Tubag! Ay mapagbuot! Kung ganahan mi og layo nga agianan, saman mo. Sige, dali na mo. Ato na mi Johnny ha. Sige. Ayaw mo pagdugay din sa cemetery, ha? Tunga sa oras ramo din, ha? Dindo, ay napatili ang inyong paril. Uy, madawat mo tiil ana. Bitaw, boss. Naglagot lang kung naguna-una sa itabo. Bati na ng gabi na da. Naglagot ko na mati sa sinultihan ni Johnny. Hilas! Mao na, boss. Hilas. Kamil, si. Kung sa may kasulti. Sige, pangisog pa Dindo. Kaayog yung dugmukon siyang naong. Pero, makadugmok ka nga, maayo man sa mga mood. Bala ang dugmok sa iyang naong. O niya, boss. Unsa may sunod ito buhaton, ha? Ay, ikaw sa ugok ka. Kaayo ng pusilo na eh. Kalma lang Dindo, uy, noon sa man ka. Nganong imo manggihatag sa imong iyaan ang mga retrato, ha? Kita unta ang nagplano unsaon sa paglungkap sa lubong ni Don Manolo Birdin. Bay, mamainit ito. Kape, oh. Ikutawan na ta ka. Unsa imong tanaw ining kupa nga bulawan, abay? Tinuod gyud ka ni nga bulawan? Oh, ato na mahibawan, bay. Kung tinuod ba na, kung ato na nang mapatanaw og taga-pawn shop. Problema. Kung di pa ta maproblema kung ato ning patanaw. Parehas ining kwintas o kining singsing. Oh, ato tayo magpatanaw sa layo. Pero, paminaw na ko, tinuod yun na, bay. Ano naman? Di mo na ipabounce tagtungod kundi na tinuod. Mayo pa kon magsusita sa mga birdin ining dapita. Unsa? Sige, mas may pa. Milchi. Kuan ba kaning mahimong mamarayag nimo? Sure, unsa man na. Sulti lang, boss. Assistant, tabi ako nimo. Adto karon sa menteryo. Og susiha ang musuliyo sa mga birdin. Sure. Unsa may gusto nimo ako sa sihon? Kung nauli na ba ang lungo ni Don Manolo sa ilawom sa iyang litso? Okay, boss. O sige, halika na. Unsa magigay sud sa maong nitso? Basin kon mahalon sa kining alas. Dool naman din yung gipuyan sa mga birden cemeteryo. Bitaw? Pero kinahanglan mailanta ang tinuod nga tag-iya sa kupa nga nakuha na to sa lungo ni Don Manolo.
nanay payag sa unahan, abay. Hala. Kaluoy ko na ng payagan na. Pobre din yung mga Berdin. Pero, anong doon man si Manolo Berdin? Uy. Na may bata sa gawas nga nagbughag kahoy. Dauta sa ng bata, eh. Yan, nabuga pa dyan pa. Inday. Inday, may adlaw. Nala! Tabang! Palis! Hala. Pulis ko no. Kaluis pa tandagan man. Diyan nahadlok man mo ang bata. Kano kang nahadlok man mo ang bata, abay? Kung nagtuob gid siya nga pulis ko. Bastang lugaw, Luya bata, eh. May adlaw. Mayo. Kinsa na? Nay, mitubag sa sud. Kinsa na? Gwardya ko sa minteryo, Lola. Doon na lang po ituyo ninyong mga birdin. Ay, taon sa Lola eh. Nakasa ba ninyo ang akong apo nga si Ina? Wa man Lola, wa. Ay, dili man may mga daotang tao. Ug labaw nang di may mga pulis. Mangutan na lang mi kung mao ba ni ang lugar sa mga birdin? Ay, Berlin ko. Gano man unta. Kon, Lola. Ako ang bagong bantay sa minteryo. Apo ko ni Pilo. Pilo nga si Paul Torero. Oh, iya kong apo, Lola. O ako ang nagbantay karo sa minteryo. Eh, ang inang ungo ni mong apuhan. Ha? Salbahe siyang pagkaungo. Iyang giunay ang akong apong lalaki. Lola, usa ko nang imong gibanulti. Salbahe sang imong apuhan. Iyang giunay ang akong apo nga si Melvin. Iya kining gikuhaan sa kasing-kasing. Unsa? Uy. Hain siya. Mutikig paunta katong ungo Lola, kalma lang. Mitikig. Mitikig na gyud bitaw si Lolo. Unsa? Namatay naman si Lolo Pilo, Lola. Ug maong niya ka. Aron magayo kag pasaylo para sa imong apuhang ungo. Lola, kuan kanang di man gyud ungo si Lolo Pilo kay Ungo siya. Nakita ko ang iyang pagpatay sa akong apo. Iyang gikuhaan sa kasing-kasing ng akong apo nga si Melvin. Lola, unsa man gyud imong nakita, ha? Nakita ko na lang nga patay na ang akong apo. Og siya ang diha. Nagkadugo siya. Iyang gibalbal ang akong apo. Lola, kanusta man na mahitabo? Mga na po nakatuig ang milabay. Mangtas nga ungo ka nag-imong apuhan. Aray, hala. Abay, dali, mamiya na lang ta din, bay. Palayo, ungo! Palayo! Naara mo sila yun ni Don Manolo Burden. Yes, hello? Hello? Unsa naman diha sa menteryo? Ngayon ako sa masalayo ni Don Manolo Burden, boss. O diha, unsa imong nakita diha? Wa naman sa gawas ang lungon sa Don, boss. Unsa? Nasuod na sa nitso ang lungon. Gani, nasemento na. Unsa? Kisimento? Oh, boss. Uy, kinsa makinagsimento ka na? Oh, sila tingali si Johnny, boss. Kuyawang Lola, isog man kaayo. Unsa man dong iyang gipanulti? Abay. Klaro kaayo, abay. Nga, iyang ipasangilan sa lolo ni mo Pilo nga mo ay may balbal siyang apo. Di ko butuan ay. Ha? Nagdako ko nga kauban si Lolo. Pero Pero, unsa abay? doon na higayon nga palargahon ko ni Lolo sa syudad.
Unya, pabalik ko lang ko niya usa ka buwan o hantod 5 ka buwan. Unsa magid ka de ang imong lulupilo abay dyan ni no? Abay, sa imong tanaw, wa to magkumidyas lola. Wa bay oy, tininuod tong iyang kasuko og pamasangil sa imong lulo nga ungo. Luliman ka. Gikuhaan sa imong lulo og kasing-kasing ang iyang apo. Pero, ganun wa mamapresos lolo. Wa pa masab ko makabati og ungo nga napriso abay dyan ni. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!